Patay ang usa 55 anyos nga babaeng konsehal o barangay konsehal sa Balilihan, Bohol. Human po sila soda sa iyang mismong panimay sa duha ka wa mailhing mga lalaki. Gila sa Balilihan Police Station ang biktima nga si Lucrecia Tasik, barangay konsehal sa barangay Hanopol Norte, Balilihan. Sa initial investigation sa mga otoridad sa suta nga nangandam unta si Tasik nga bisita sa iyang anak babay nga na ospital apan may miabot nga duha ka mga lalaki nga nagpaila nga taga-provincial capital o matod pa mupahigayon silang operasyon tuli sa maong barangay. Apan ilang gipusil si Tasik o gadaling mibiya sakay sa puti nga van. Gikondinar sa grupong mag-uumang bulanon o humabol ang pagkamatay sa maong barangay konsehal. Matod pa sa biktima kini harassment samtang gitahasan sa ni Bohol Governor Arthur Yap ang Provincial Police Office nga palabuan pa ang investigasyon sa kamatayon sa maong barangay konsehal.